presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. O Jesus, kikinahanglan ka. Ang Dios atong himayaon sa iyahang pulong ania kita sa Kapaskuhan, malipayong Pasko tuig 2021 ug hangtod sa bagong tuig 2022. Ang Dios magakaluoy, magapreparar sa matag kasing-kasing, matag panimalay alang sa iyahang gugma, alang sa iyang kaluwasan, ug sa matag tapos sa tuig, wa kita masayod unsa ang umaabot,
Apan salamat nga ang Dios nga walay sinugdanan o walay katapusan, nasayod siya sa imong ugma, nasayod siya sa akong ugma. O kung ang imong ugma adunay Dios, kung ang imong ugma gisalig nimo, imong gipahimutang ang imong kaugmaon diha sa gahom sa Dios, aduna gyoy kasiguruhan ang imong ugma. Mao nga hinaot nga ang gahom sa pulong sa Dios magapadayon pag maymay kanimo ug kanako tungod kay ang iyang pulong mao ang atong espirituhanon nga pagkaon ug hinaot matag usa ka nato magakauhaw ug magakagutom sa mga espirituhanong mga butang ug sa presensya sa Dios. Ato makitaan nga hangtod karon nagakadaghan ang katalagman sa kalibutan, bag-o pa lang nato na sinati dinhi sa atong nasod ang bagyo nga si Odette ug ikasubo nato nga kung tan-awon nato sa lain-laing mga dapit bisan sa atong pagpaminaw sa mga balita, dunay mga nakalas nga sobra na ganig 200 ug daghan pang mga nangawala. Nasubo kita niana, daghan pang mga dapit nga walay mga kuryente, walay tubig, walay makaon, wala gani kapasilungan. Daghang mga Pilipinhon nga nagaantos sa kalisod, sa kawalay kasiguruhan sa ilahang ugma. Ug hinaot nga ang pulong sa Dios nga atong mabati karon magapahinumdum kanato nga luyo sa mga katalagman ang Dios maoy nagkontrolar sa tanan, siya ang hari sa langit ug sa yuta. Ug hinaot nga ikaw ug ako magapadayon pagluhod, pagpaubos sa kabubuton ning mao nga Dios nga ilabihan kadako, ilabihan kagamhanan, ilabihan ka manggiluyon, ilabihan ka taas ang pailob tungod kay sobra 2,000 na katuig mga igsoon. Sobra 2,000 na katuig ang iyang unang pag-anhi niya nakita sa tuig talitapos sa 2021 ug umalabot ang 2022. Pero wala pa moabot ang iyahang paghukom, wala pa moabot ang kinatumyan sa iyahang pagpailob. Ug hinaot nga sa matag adlaw nga nagtan-aw kita sa kamaayo sa Dios. Daghan ang moabot gayud, daghan ang makabot pa niya, daghan ang pilion pa niya alang sa kaluwasan. Ug ginaot nga kung madunggan nimo ang pulong sa Dios, ang mga espirituhanong mga butang, hinaot nga imong kasing-kasing matandog, madutlan sa gahom sa pulong sa Dios nga hait pa kay sa espadang duhay sulab. Ug ikaw ug ako may sama gayud nga atong makasasala nga mituaw gayud, miangkon siyang pagkamakasasala ug nagpaluwas ni Ginoong Hesus. Miingon, Jesus manluluwas hinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong gingharian. Hinaot mahitabo ka na kanimo ug kanako ug sa tanan nga makadungog sa iyang pulong nga giwali sa tibuok kalibutan. Ug ang Dios wala magkulang, ang iyang pulong moabot sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Nining adlaw karon atong handumon ang simple nga kasaysayan sa pagkatawo ni Ginoong Hesus. Mao kini ang katumanan sa mga panagna sa daang kasabutan nga adunay matawo nga Mesiyas, nga matuod nga Dios, matuod nga tao, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, mumabdos si Maria, muturok ang bata nga si Jesus sa iyahang taguangkan sa milagroso nga paagi,
bisan wala pa siya dulgi sa iyang bana nga si Jose, makita nato ang iyahang pagsabak nga hangtod na tao si Ginoong Hesus. Gahom lamang sa Dios, gahom lamang sa Espiritu Santo. Ang Dios ray makahimo ni ana nga milagro. Kung ginaot nga ikaw ug ako makasinati sa milagro sa Dios, pagkadaghan sa iyang milagro nga gihimo, nga dili gani mapuno og hubit sa tibuok kasaysayan ug sa iyahang pulong. Kung ginaot mahitabo kini sa imong kinabuhi nga tanang kamaayo sa Dios masinati nimo nga siya ra makahimog mga katingalahang butang sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Ug ang labing dakong milagro nga iyang himuon sa imong kinabuhi mao nga ikaw ug ako nga nagpadulong sa linaw nga kalayo tungod sa iyang gugma, sa iyang kamaayo, sa iyang pagpili, mabalhin ka sa iyang gingharian. Tungod kay kung dili patungod sa gugma o kaluoy o grasya sa Dios, kitang tanan adto gyud ta mutugpa sa linaw nga kalayo. Pansalamat nga ang Dios nasayod sa imong kinatumyan, nasayod sa imong kinabuhi. Ug hinaot nga dili ka gyud muundang pagsimba, pagdaig, pagpasalamat kaniya tungod sa kinabuhing dayon nga iyahang gitagana kanimo ug kanako sa iyang mga matuod nga mga anak diha sa iyang gingharian nga walay katapusan. Atong basahon karon ang Lucas kapitulo 2 ang unang 20 ka bersikulo ug itugot sa Ginoo kundi pa siya mobalik atong padayonon ang atong pagtuon sa libro ni Juan sa umaabot nga mga kapanahunan. Itugot sa Ginoo diha na sa bulan sa Enero, posible ikaduhang Domingo, ikaduhang semana ato kanang mahisgutan kung ang Dios dili pa mobalik, dili pa mahitabo ang iyahang pagbayaw, iyang pagsakgaw. Pero hinaot nga ikaw ug ako andam alang ni anang adlaw. Sugod sa bersikulo 1, Lucas kapitulo 2, niadtong panahona mipakanaog og sugo sa Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilahang tagsatag sa kalungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyahang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nalisang kaayo sila. Pamingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata
nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kaitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay. Mangadto kita sa bilen ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto ug nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel may tungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Itapiga ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo may tungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Mag-ampo kita. Dili na mo masabtan o Dios ang imong gugma, ang imong kamaayo. Nahangangha kami, nalibog kami. Nganong ikaw nga labing dako, labing taas, labing gamhanan, hari sa tibuok universo, tag-iya sa tanan, bisan sa among mga gininhawa. Di kami makatugkad, di kami makasabot o Dios. Ngano nga mahigugma ka kanamo nga sama ni anak kadako. Dili na mo matugkad nga samtang kami mga makasasala pa na tao ka nga labing kabos sa pasungan ug magpakamatay ka usab dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos sa kasalanan sa imong mga luwasunon, sa imong gipangpili alang sa imong gingharian ug sa kinabuhing dayon. Tutuki ang among mga kinabuhi, Ginoo. Ug painumdumi kami kanunay sa imong gugma, sa imong pagpasaylo, sa imong pagpaubos, sa imong pagkamaayo. Tungod kay kung wala ikaw, Ginoo, adto magyud kaming tanan sa linaw nga kalayo. Salamat usab sa pagtuo sa gugma nga imong gipaturok sa among kasing-kasing nga sa dihang nakadungog kami sa imong buhi nga pulong miturok ang pagtuo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, sa usa ka Dios nga manluluwas. Miturok ang pagtuo ug turok usab ang kinasing-kasing nga paghinulsol sa kasalanan. Ug ikaw nagasaad ang tanan nga nagatuog, nagasalig kanimo dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mao kanay among mga pag-ampo o Dios, dili lamang alang sa among isig nga kaugalingon kun dili sa mga kaparintihan, sa mga minahal sa kinabuhi, sa mga katawhan sa among palibot, bisan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Nga makasinati usab sila, Ginoo, sa kaluwasan nga imong gitagana, imong giandam
alang sa imong mga tinawag, alang sa imong mga pinili. Apila matag usa ka namo o Dios, apila among mga minahal sa kinabuhi, apila among mga kaparintihan, apila kun mahimo Ginoo ang tibuok kalibutan. Kung wala ikaw Ginoo sa kinabuhi sa matag tao, pagkangit-ngit, pagkaalaot, pagkakuyaw sa maong kinabuhi. Magsulti ka na usab sa among mga kasing-kasing ining adlaw karon. Tanan dungog himaya ug pasalamat among giuli kanimo. Sa ngalan lamang ni Kristo Jesus, bugtong Dios ug manluluwa. Amen. Amen. Simpleng kasaysayan sa Kapaskuhan pero lisod kayo. Tugkaron ang kamaayo sa Dios, ang iyang pagpaubos nganong ang ikaduhang persona sa usa ka Dios biyaan man niya ang iyahang gingharian. Sobra 30 ka tuig magpakatao nga labing kabos sa pasungan ug magpakamatay pagyud sa labing mangilngig nga kamatayon ni anang panahona. Ug ato makit-an nga bisan sa pagmando ni Emperador Augusto ug sa ubang mga pangulo sa kalibutan nga yutan-on ni anang panahona, di gyud mapugngan ang kabubuton sa Dios. Tanang mga gihimo sa mga katawhan nakailamang kini sa Dios o wala, muaom gyud kini sa plano sa Dios. Tungod kay ang distansya sa gipuy-an ni Jose ug ni Maria, kung maghuna-huna kita 70 kamilyas ug sa kilometro pa kana dulan usa ka gatos ka kilometro ug sinimana ang pagbiyahe ni ana sa niadtong kapanahunan mulatas og mga kabukiran. Pero ngano man nga tungod sa maong senso, tungod sa maong pagpanglista, tungod kay ang kaliwat kagikan ni Jose ug ni Maria, diha man sa Judea, ilabi na gyud ang lungsod, ang siyudad sa Bethlehem nga usahay sa Cebuano gitawag og lungsod o siyudad sa Belen. Mo na nga ang mubo nga pagtawag sa Bethlehem mao ang Belen. So mo na ngalan sa siyudad nga natawhan ni Ginoong Jesus ay ang lungsod nga natawhan tungod kay si Jose ug si Maria kaliwat man ni Haring David ug kinahanglan muuli sila sa ilahang lungsod nga natawhan aron magpalista alang sa senso. Usa kini ka dakong mando sa panggobyerno sa Roma tungod kay kinahanglan sa pagpalista sa senso kay balo sila og pila ang mga kalalakinan nga makuhaan nila og mga kasundaluhan para sa ilahang igugubat nga mga puwersa og mahibalo usab sila alang sa pagkuha og mga buhis ug madamlag ug diha gibase sa pagpanglista ug diha sa paghimo sa maong senso. Bisan ang plano sa mga pangulo nga yutan-on magamit gihapon kana sa Dios tungod kay siya may labing gamhanan nga matuman ang iyahang kabubuton. Mao nga dili katingad-an kay nagmabdos man si Maria kunya mo biyahe nining malisod nga biyahe kauban sa iyang bana ug sa ubang mga nagbiyahe balik ngadto sa Bethlehem. Mao nga dili katingalang di gyud masayop ang Dios ug ang panagna usab dito sa
libro sa mga propeta, ilabi na ang panagna sa libro ni Miqueas. Miqueas kapitulo 5 bersikulo 2 nga nagngalan gayud sa Bethlehem Ephrata. Ang karaan nga ngalan sa Bethlehem Ephrata nga anha matawo ang Mesiyas. Ug dili gayud masayop ang pulong sa Ginoo bisan kun ang libro ni Miqueas na sulat dili mo minus 500 katuig sa wala pa gani matawo si Ginoong Hesus, pero perfecto gayud ang gahom sa pulong sa Dios nga walay bahin sa kasulatan nga dili gayud matuman. Mao nga hinaot ikaw ako wala kay laing tutukan, wala kay laing hatagag dakong panahon sa imong pagpamalandong kundili ang pulong sa Dios tungod kay mga balita nga atong madunggan sa atong kapanahunan karon, daghan kayong mga mini nga mga balita, daghang mga bakak nga mga balita, daghang dili katuhuan nga imong mabasa sa lain-laing mga gipangbasa nimo sa social media ug sa madunggan nimo diha sa imong pagpaminaw. Pero salamat nga kasaligan ang pulong sa Dios ug di gyud mapakyas ang iyang pulong. Ug kung maglantaw kita sa gihimo ni Ginoong Hesus ug sa mga panghitabo sa kalibutan, mao nga dili mahimo nga dili ka ma-emosyonal nga magtan-aw kita hilabihan kalisod sa atong panahon, daghan kayong mga kinabuhi nga nakalas, ang nakapait pagyud, daghan kaayong nagpaingon sa linaw nga kalayo nga misalikway sa kaluwasan nga si Ginoong Hesus laman ang makatanyag. Mao nga makita nato ang pagkaanindot ni ining plano sa Dios. Ang iyang kaluoy, iyang grasya ug hinaot nga tutukan ug ipatidlom kini sa gahom sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Nga sayano nga paagi masabtan nimo ang mensahe nga iyahang gipadala sa imong kasing-kasing karong adlaw. Atong padayonon sugod sa bersikulo 4, gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose tungod kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Panganay si Ginoong Hesus tungod kay si Jose ug si Maria duna pa man sila dili muminos unom ka mga anak o sobra pa tungod kay dili muminos 4 ka mga lalaki ug 12 ka babae o sobra pa. Ug mao nga si Ginoong Hesus gitawag dinhi sa pulong sa Dios nga panganay tungod kay isip ba nag-asawa si Maria ug si Jose doon na may ilang kaugalingong mga anak gayod. Si Ginoong Hesus ra ang isip Dios nga pinaagi sa gahom sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, mi sugod gayud siya pagkadakong milagro kini nga wala dulgi ni Jose ang iyang asawa sa pagmabdos, pero
dunay bata nga matawo. Muna nga pagka lisod tugkaron ang gugma sa Dios nga tanang kalisod, tanang sakripisyo iyahang himuon nga iyahang biyaan ang iyahang gingharian, simbahon siya sa tibuok universo unya magpakatao siya ang iyahang unang pag-anhi. Ato ka na masabtan atong usbon pagbasa ang giingon sa libro sa Filipos kapitulo 2 atong paybalon atong kaugalingon unsa ka mapaubsanon ang imong Dios, ang akong Dios, ang imong manluluwas, ang akong manluluwas. Sugod sa versikulo 5 sa Filipos 2, ningon din angay ninyong batunan ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Tinuon siyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Mao ni ang nahitabo. Siyam ka bulan, no, diha siya sa taguangkan ni Maria. Natawo siya sama sa kasagarang tao, nagpaubo siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Mao kini ang kamaayo sa imong Dios. Mao kini ang gugma ni Ginoong Hesus para kanimo ug kanako. Ug ginaot ikaw ug ako nining adlaw makasinati nining maong gugma nga matag adlaw sa imong kinabuhi dili ka muundang pagsimba, pagdaig, pagpasalamat sa Dios nga magpakatao nga labing kabo sa pasungan unya sa kinatumyan sa iyang kinabuhi, magpakamatay usab tungod kay nahigugma kayo siya kanimo ug kanako. Ingon ni ana ang gugma sa Dios. Mao kana iyang unang pag-anhi, pero sugod sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 9 igsuon mausab kini ang mahitabo niya sa iyahang kaduhang pagbalik. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Tungod kay ang ngalan nga Jesus nagpasabot og manluluwas. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ug hinaot nga hangtod sa iyahang pagbayaw, pagsagaw, ikaw ug ako isip matuod nga mga luwas, dili mo undang pagsangyaw, dili mo undang pagpasundayag sa imong kinabuhi, dili mo undang pahibalo sa uban unsa kagamhanan ang pulong sa Dios, unsa ka tinuod ang kaluwasan nga iyang gibugtian sa iyang kinabuhi, ug unsa ka anindot ang iyahang gingharian nga iyang giandam kanimo ug kanako nga mga matuod nga mga luwas. Pero atong tan-awon nga ilapihan ka mapaubsano ng iyahang pagpakatao. Tungod kay daghang na mauli sa Judea, tungod kay magpalista, daghan nga magpalista ug magpasenso diha sa Bethlehem, mao nga tanan nga mga balay nga abutanan nga puno gayud. Muni giingon dinhi sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 7, nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna.
sa balay nga abutanan. Bisag simple nga mga panimalay. Muna makita nimo nga bisan sa unang Pasko, makita nimo nga daghan ng gasalikway sa Dios. Dili gani siya ka makadayon sa usa ka panimalay. Ana siya sa bulatangan ug mga mananap, diha siya magpakatao. Mga aron ikaw ako makaingon nga dili mapahitason ang Dios. Mas kabos pa siya sa labing kabos sa atong panahon. Mas adunahan pa siya sa labing adunahan sa atong panahon. Ipakita sa Dios kung sa ang iyahang pagsakripisyo tungod sa iyang gugma kanimo ug kanako. Ginaot nga duna gyud luna ang Dios, duna gyud dapit ang Dios sa imong kasing-kasing. Nga dili lamang siya mataw sa pasungan, dili lamang mataw sa puloy-anan sa mananap, kundi mataw siya sa imong kasing-kasing. Tungod kay kung matuod ka nga luwas ang imong kinabuhi, ang imong lawas templo sa Espiritu Santo nagpuyo sa imong kinasuluran ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug hinaot nga mahitabo kini sa imong kinabuhi, mahitabo kini sa akong kinabuhi, mahitabo kini sa kinabuhi sa atong mga kaparintehan. Tungod kay kung dili kaluwas igsuon sama sa nahitabo, usa lang ka gabi nga kusog huros sa hangin, kusog ang bagyo, moabot, wa ka kay balo na matumpag ba imong balay, mapalid ba ang imong gipuy-an, matumbahan ba og kahoy, mahulugan ba og crane, unsay walay kasiguruhan ang imong kinabuhi, ang akong kinabuhi. Ang Dios ra gyud mao imong kasandigan. Ug hinaot nga andam ka sa hinanali nga pagbayaw, pagtungha sa Dios. O kung dili ba bawion niya ang atong isig ka hinulaman nga kinabuhi. Wa man tay napanag-iya niining kalibutan. Puro man ni gipahulam sa Ginoo kanimo ug kanako. Bisan ang atong gininhawa, siya ang tag-iya niini. Busa hinaot nga dili ka malimot, pagpasalamat, pagsimba, pagdaig kaniya nga maoy tag-iya sa tanan. Siya ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Ug tanawa ang kamaayo ni Ginoong Hesus. Ang unang makasaksi sa iyahang pagpakatao, dili mga adunahan nga mga katawhan ko, dili mga magbalantay sa karnero. Atong padayonon kini pagbasa Lucas kapitulo 2 versikulo 8. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Bitungha kanilang usa ka anghel sa Ginoo, bidan-ag kanilang himaya sa Ginoo. Busa na lisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok, aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Mao ka na ang katuyuan unta sa pagpakatao ni Ginoong Hesus. Ang labing importante sa imong kinabuhi nga mao ang espirituhanon nga kaluwasan. Mao nay labing makahatag kanimo kalipay, labing makahatag og kalipay kanako. Kanimo kanako ang espirituhanon nga kaluwasan. Mao kini nga makalipay kaayo sa tanang katawhan, pero gikasubo nato.
taphaw kaayo ang kalipay sa tao tungod kay kung walay Dios ang imong kinabuhi, dili gyud lugdang ang imong kalipay. Makita nimo ang ordinaryo nga kalipay, bisan pananglitan doon na kay daghang ang salapi, kunya nagkoleksyon ka og mga sakyanan ba, nagkoleksyon ka og mga cellphone ba, kabantay ka matag abot sa bag-ong cellphone, lipay kayo ka, pero human mulabay ang pila ka adlaw, nawala na, mabalaw na ka. Tungod kay wala kay katagbawan, ikaw ug ako walay katagbawan. Ang tinuod nga katagbawan anaa sa Dios. Mo ni gingon sa anghel. Sama ka ngit-ngit sa kagabion ang atong kinabuhi, ngit-ngit kaayo kun dili mudanag ang kahayag, ang himaya sa Dios. Si Ginoong Hesus, kung nainomdom mo sa atong pagkisgot sa libro ni Juan, Kapitulo 8, Kapitulo 9, mingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang maglakaw uban kanako, dili maglakaw sa kangit-ngit, kung dili maglakaw diha sa kahayag. Ingon ni anak kahayag si Ginoong Hesus. Mao nga kining mga magbalantay sa karnero, hilabihan kang ngit-ngit ang naghatag ra siguro nilag kahayag anang gabiuna mao ang mga kabituunan. Unya mukalit og tungha ang kahayag sa Dios nga kun nakuyawan sila sa himaya o kahayag ni ining anghel, unsa na ang kahayag ni Kristo Jesus nga nabuta gani si Apostol Pablo diya sa dalan sa Damasco, nabuta siya tungod sa kahayag, kay hayag pa kaysa adlaw sa udtong tutok. Ingon ni ana ang pagdanag sa himaya sa Dios, nahadlok sila, nalisang ang mga magbalantay sa karnero, mao nga midali pagpahibalo ang anghel, ayaw mo kahadlok. Suluguon ra ko sa Ginoo, tungod kay ang mga anghel, mga manulunda, mga suluguon ra na sa Dios, tungod kay ang Dios mo'y labing gamhanan, siya mao'y labing balaan, siya mao'y labing dakot. Ningon ang anghel, ayaw ka moghadlok, aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kung hinaot ikaw ako nining adlaw karon mangandoy sa matuod nga kalipay nga ang Dios ray makahatag. Tungod kay walay butang, walay sapi, walay tawo nga makahatag sa labing tinuod, labing lalom ug labing makahuluganon nga kalipay kundi ang Dios lamang. Mao nang mi pahinumdum si Ginoong Hesus nato diya sa Juan Kapitulo 15 versikulo 5, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Kung ikaw magpabilin kanako ug ako diha kaninyo, mamunga kamo daghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ug mao kana ang kahulugan sa imong kinabuhi igsuon, mao kana ang kahulugan sa kung kinabuhi kun walay Dios sa imong kinabuhi, tungod kay ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi diha lamang ni Kristo. Versikulo 11, Lucas 2, kay karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas ang Kristo nga Ginoo. Muna ang kahulugan sa ngalan ni Jesus, manluluwas ang inyong manluluwas ang Kristo, siya ang pinili sa Dios, siya ang gisaad sa daang kasabutan. Kristo, Mesiyas, maura na ang kahulugan. Ang nga Ginoo, ipasabot agalon. Na sinati ba nimo si Ginoong Hesus nga imong manluluwas, na sinati ba nimo siya nga imong Mesiyas, imong labawng pari, imong labawng propeta, o
ug hari sa mga hari. Siya ba ang imong gitugyanan sa imong ugma, sa imong kinabuhi? Manluluwas, Kristo, Ginoo. Pasabot og Ginoo, agalon. Muna ato siyang gitawag og Lord, Master. No, kana mayong kag Ginoong Hesukristo. Jesus, manluluwas, Ginoo, agalon, Kristo, Mesiyas. Hari, propeta, pari. Mao kana ang mga opisina ni Ginoong Hesus sa daang kasabutan ug mao kana ang kinatibuk-an sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagka-Dios. Matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mao na nga sa katong atong gibasa sa Filipos, sa ngalan ni Ginoong Hesus tanang tuhod muluhod, tanang tuhod mapiko, ug tanang bakba musangyaw, musimba, mudaig. Ug ginaot mao kanay mahitabo kanimo ug kanako nga hangtod sa iyahang pagbayaw, pagsakgaw, dili ka muundang pagampo alang sa imong mga minahal sa kinabuhi, alang sa mga katawhan sa imong palibot, alang sa imong kaugalingon nga Ginoo magakalalumpa ang akong pagkaila kanimo. Magatubo pa ang akong gugma kanimo. Tungod kay ikaw o Dios, di gyud mausab ang imong gugma, ang imong kamaayo sa akong kinabuhi. Lucas 2:12, mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug ang anghel mismo mingon, mao kini ang inyong ilhanan. Nasayod ang anghel nga kining maong mga ordinaryo nga magbalantay sa karnero, mangadto gyud ni sa Belen. Muadto gyud kini, pangitaon gyud nila ang himutangan. Ang lugar nga natawhan ni Ginoong Hesus, ang balay sa mananap, ang kuweba ba nga naay mga mananap nga dito matawo si Ginoong Hesus, pangitaon nila. Tungod kay kining maong anghel gisugo sa Dios, gipahibalo na ni daan sa Dios unsay mo resulta sa kinabuhi nining maong mga magbalantay sa karnero. Nasayod na ang Dios nga kung kining mga magbalantay sa karnero makadungog sa ibalita sa anghel, mangadto gyud ni sila sa Belen. Mangadto gyud ni sila sa Bethlehem. Ug ang kahulugan sa ngalan nga Belen o Bethlehem, balay sa pan, balay sa tinapay. Tungod kay kung nainumdum ka mo sa atong paghisgot usab sa libro ni Juan, sa Juan Kapitulo 6, versikulo 35, miingon si Jesus, ako mao ang pan sa kinabuhi. Ang mutuo kanako dili nagyud gutumon, ang musunod kanako dili nagayud uhawon. Mao nga ang pan sa kinabuhi nga mao si Ginoong Hesus, na tawo siya sa lungsod nga gitawag og balay sa tinapay, balay sa pan. Muna nga di gyud mahimo nga dili muhaom ang pulong sa Dios. Tungod kay ang kahulugan sa Bethlehem, balay sa pan, o sa ato pa ng panahon ron, bakery. Muna kahulugan sa Bethlehem, o kanay kahulugan sa Belen. Ang pan sa kinabuhi na tawo sa balay sa pan. Kung ginaot ang imong katagbawan, anaalaman ni Ginoong Hesus. Ang imong kahayag, anaalaman ni Ginoong Hesus. Ug siya mismo nag-ingon kanimo nga kinahanglan mo danag pod imong kinabuhi. Kung siya ang adlaw, kinahanglan ikaw sama ka sa bulan. Nga mo banda ang kahayag sa adlaw sa bulan, mo na nga karon nga makit-an pa nato nga tibuok pa ang bulan, bisan ang
full moon ito rang petsa 18 sa Disyembre, pero hangtod karon lingin paghihapon kaya ang bulan, ang kahayag sa adlaw mi banda sa bulan mo nang naay kahayag pod ang bulan kay ni nanguha na siya siyang kahayag sa adlaw. Ug mao kanay gusto sa Dios may tabo sa imong kinabuhi. Kay nanghulam man ta sa iyang ngalan. Gatawag man ta sa atong kaugalingon nga Kristiyano, Kristohanon. Mao nga kinahanglan mo banda ang kahayag sa Dios diha sa imong kinabuhi. Tungod kay daghang naglakaw sa kangit-ngit ron nga kung makita nila si Rico, si Andrew, si Janice, si Grace, makaingon sila may relasyon gud ning tawhana sa Ginoo kay nakita nako ang kahayag sa Dios sa iyang kinabuhi. Mao ka na ang kahulugan sa imong ngalan, mao ka na ang kahulugan nga gitawag kag Kristiyano, mao ka na ang kahulugan nga gitawag kag Kristohanon. Tungod kay gadala ka sa ngalan sa Dios. Pero nasayod ang Dios kung peke ba si Andrew o tinuod ba si Andrew o matag-usa ka nato. Sama nga nasayod siya nga bisan si Judas Iscariote usas mga apostoles, nasayod siya nga dili luwas si Judas Iscariote. Kung pagkanindot ay human ining anghel nga nagbalita, ni apagyoy maanindot pa kayo nga nasaksihan sa mga magbalantay sa karnero sa dili pa sila moadto sa nahimutangan nga tawhan ni Ginoo. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Hinaot ikaw ug ako apil sa gikahimutan sa Dios. Hinaot ikaw ug ako makaingon nga salamat Ginoo imo kong anak. Salamat Ginoo nga luwas ako. Hinaot ikaw ug ako makasiguro nga luwas ka diha sa Ginoo. Ug unsa ilang giawit, nag-awit og mga pagdayig sa Dios. Hinaot ang labing mulanog nga awit sa imong kinabuhi mao ang pagdayig sa Dios. Na usahay dili kapugngan, masalaypon atong baba, masalaypon atong pulong, na usahay makasulti kag mga sakit nga pulong, pero hinaot malabwan kini sa mga awit sa pagdayig sa Dios. Hinaot ang mga sayop nga mga pulong nga atong malitok masapawan sa pagdayig sa Dios. Pagpasalamat, pagsimba, patigbabaw sa iyang ngalan. Ug namalik sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo ka nato sa Ginoo. Pagkanindot unta no kung ikaw ug ako ingon niini nga kung unsay ato mabasa sa pulong sa Dios, unsay ato madungog sa pulong sa Dios, ato gyung usisahon, ato gyung susihon. Pagka anindot sa kasing-kasing niining mga magbalantay sa karnero. Tungod kay sa daghang mga magbalantay sa karnero, nasayod pod ang Ginoo kang unsang grupuha sa mga magbalantay sa karnero ang iyahang pahibalon. Tungod kay dili man tanang magbalantay sa karnero ni anang gabiuna mabalitaan. Pero ang Dios nasayod nga kining grupuha sa mga magbalantay sa karnero matuod ni nga mga luwas. Apil ni sa iyahang mga tinawag. Mao nga sa kadaghan sa mga magbalantay sa karnero sa nasod sa Israel, sila po'y gipili. Kung hinaot ikaw ug ako apil ni ana. So, busa midali sila pag-adto
ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Di gyud masayo ang Dios. Unsay isulti sa Dios, unsay ipadala niya sa mga manulunda, mga tinuod nga ulipon sa Dios, mao gyud ang kamatuoran. Dili lamang kay mga magbalantay sila sa karnero, ubos nga trabaho ni anang panahona. Pero salamat no, nga bisan kining ubos nga trabaho miangkon pud si Ginoong Hesus nga siya mao ang maayong magbalantay sa karnero sa pag-abot nato sa Juan kapitulo 10. Miangkon si Ginoong Hesus nga siya mao ang maayong magbalantay sa karnero. Pagkaanindot sa resulta, versikulo 17, Lucas kapitulo 2, sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilaw nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Nakita nila si Jose, nakita nila si Maria, pero wala sila laing gipahibalo sa uban kundili. Kini importante kay ning bersikulo 17 sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata. Tungod kay si Jose ug si Maria gigamit sila sa Dios, isip mga yutanon nga ginikanan ni Ginoong Hesus, pero ang labing importante mao si Ginoong Hesus kay siya ang manluluwas, siya ang Kristo ug siya ang Ginoo sa ato nang nakitaan sa bersikulo 11. Muna sa bersikulo 17 sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kanila. Mga sa imong pagsangyaw, sa imong pagpahibalo sa uban, may tungod sa Ginoo, siguruha nga ang sentro sa imong mensahe maugyod si Ginoong Hesus. Tungod kay si Ginoong Hesus lamang, mingon pod sa Juan kapitulo 14, versikulo 6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kanako. Nakita nila si Jose ug si Maria, di ba? Versikulo 16, busa midali sila pag-adto ug nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Unsa gisulti sa anghel mahitungod kaniya? Ningon ang anghel sa bersikulo 10, apan mingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok, ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Bersikulo 11, kay karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Unsay labing importante nga imong ipahibalo? Si Kristo ang manluluwas. Dili makaluwas si Jose, dili makaluwas si Maria. Giluwas ra pud na sila tungod kay si Jose ug si Maria pareho ra na nimo ug nako. Mga ordinaryong banag asawa. Kisa labing importante, kisa ilang gibalita, kisa gisulti sa anghel, na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Si Kristo mao'y iwali. Si Jesus mao'y isangyaw. Kay siya lamang mao ang pan sa kinabuhi. Siya lamang ang kahayag sa kalibutan. Siya lamang ang maayong magbalantay. Siya lamang ang kinabuhi ug pagkabanhaw. Siya lamang ang punuan sa paras. Ug siya lamang ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa kundi pinaagi. Hinaot mao kanay imong tutukan. Hinaot nga ikaw ug ako nga sama sa mga magbalantay sa karnero nakadungog sa mensahe sa Pasko. Hinaot mo po ni imong isugilon sa uban. Hinaot nga imong mga kaparintihan, hinaot imong mga minahal sa kinabuhi, hinaot imong mga kabanay, mga kaila, mga amigo, mga amiga. Makaila sila ni Kristo, isip manluluwas, isip ilahang Kristo, ilang Mesiyas, ug ilang agalon o Ginoo.
nga si Kristo ilang ilhon nga hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios, nga si Kristo ilang ilhon nga mao ang labang pari, nga si Kristo ilang ilhon nga mao ang labing taas nga propeta. Tanawa ang bersikulo 18, Lucas 2. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Dili ikaw ang tinubdan sa pagtuo, importante sangyaw ra. Isultira sama sa mga magbalantay sa karnero. Ang nakadungog kanila na ang Ginoo ray nasayod og manuo o nahibulong o unsay resulta. Tungod kay ang imong trabaho pahibalora. Unsay gipakita sa Ginoo nimo, unsay nahitabo sa imong kinabuhi, nakasinati kag kaluwasan, ipahibalora. Ang Ginoo nay magbuot kanusa mo turok ang pagtuo. Unsay resulta sa imong gibalita diyan ang tawhana. Kung hatod ba kana kaniya sa kaluwasan o biayon ka ba niya, kay bisan gani si Ginoong Hesus daghang misalikway kaniya. Tungod kay ang Dios ray nasayod sa resulta sa imong balita, sa resulta sa imong pag-ampo, himoa lamang ang gustong ipahimo sa Dios kanimo. Bersikulo 18, ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Hinaot ikaw ug ako may sama ni Maria, tanawan ni bersikulo 19. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo may tungod ni ining mga butanga. Na makapahibulong ang pulong sa Dios, pero hinaot nga tipigan nimo sa iyong kasing-kasing. Hinaot mahitabo ang mahitabo ni Maria kanimo ug kanako. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo itungod ini nga butang. Kinsay labaw nimong pamalandungan, kinsay labaw nimong tipigan sa imong kasing-kasing, si Ginoong Hesus. Pamalandungi ang Ginoo, hinuktuki ang Dios sa imong kinabuhi. Kung nag-inusara ka, ayaw usiki ang imong panahon sa walay kapuslanan ng mga buta. Apila sa imong mga pahinumdom, paghanduraw, panghuna-huna, apila ang Dios ni ana. Pamalandungi ang Dios. Versikulo 20, dili kita motapos, unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios. Usas mga ilhanan nga matuod kang luwas, di gyud ka mawad-an og mga awit alang sa Ginoo. Di gyud ka mawad-an og mga pagsimba, pagpasalamat. Kadungog sila sa unang mga awit sa Kapaskuhan diha sa mga anghel. Ug ila puning gitipigan sa ilang kasing-kasing. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios. Ang mga anghel nagdaig sa Dios, ang ilang mga awit pagdaig sa Ginoo. Ang mga magbalantay sa karnero pagdaig pud sa Dios. Mao kanay matuod nga kahulugan sa Kapaskuhan nga moabot sa imong kinabuhi ang kaluwasan, moabot sa imong kinabuhi ang pagkaila ni Ginoong Hesus nga imong Dios manluluwas ug duna kay awit nga magpabilin sa imong kasing-kasing. Awit sa pagsimba, sa pagdaig ug pagpahibalo sa upan. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit ug pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Hangtod karon wala muundang ang Dios pagsugilon kanimo ug kanako tungod kay ang tibok Biblia maayong balita. Wala muundang ang Dios pagpahibalo kanimo sa iyang gugma. Wala muundang ang Dios pagpahinumdom kanimo unsa siya ka mapasayloon. Wala muundang ang Dios pagpahibalo kanimo ug kanako nga di gyud mausob ang iyang pagtagad kanimo ug kanako. Naay panahon mausob ang pagtagad sa tawo kanimo ug kanako. Do na gani mga
mga ginikanan, mamatyo nila ilang mga anak. Dunay mga anak, mamatyo nila ilang mga ginikanan. Dunay mga ginikanan, ipakumot nila ang ilang mga anak. Muna gihimo sa daghang mga kababayin sa tibuok kalibutan. Pero hinaot nga magpabilin sa imong kasing-kasing mao ang matuod nga kahulugan sa Pasko. Nga nakaila ka nga si Ginoong Hesus, imong Dios, imong manluluwas, imong Kristo, imong Mesiyas, imong agalon. Ug diha ka niya makaawit ka ug mga pagdaig sa Dios. Tungod kay pagkaanindot sa naghulat kanimo diha sa iyang gingharian para sa iyang mga matuod nga mga anak. Ang labing maayo sa Dios moabot pa sa imong kinabuhi. No? Daghan pa kaayong ipakita ang Dios kanimo ug kanako. No? Ato ni tapuson, nainumdum ako sa giingon ni Ginoong Hesus sa iyahang mga tinun-an, diha sa libro ni Juan, sa dihang gitawag niya ang iyahang mga tinun-an. Basahon nato ang Juan kapitulo 1. Sugod sa bersikulo 47. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathanael nga nagpadulong kaniya, mingon siya, niya tinuod gayud nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito sa ilalom sa kahoy igera sa wala kapatawgan ni Felipe. Si Nathanael mitubag, magtutudlo ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mingon, mituo ka ba kanako? Tungod lang kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igera. Bantay kini sunod nga ipanulti ni Ginoong Hesus. Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini. Ug mingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kadaog diya sa anak sa tao. Daghan pag-ayo. Andam ang Dios para kanimo ug kanako. Igsuon. Daghan. Ginaot nga hangtod siyang pagbayaw, pagsakgaw, imantala ang matuod nga kaulugan sa Pasko, kaluwasan, pagdaig, pagsimba sa Dios, ug paghimaya sa Dios labaw sa tanan. Pag-ila kaniya nga siya mao ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Kahinami nga kada adlaw nagakaduol ang iyang pagbayaw, iyang pagsakgaw, iyang himayaon nga pagbalik. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iuli sa Ginoo. Malipayong Pasko sa tanan ug mabungahong bagong tuig.